vlog mga dumi sa dagat karon kay mamalit mi og mga isda, lambay ug isa nga mga seafoods. Kaya para sudan na mapauban ako si Tia Janet. Kaya mag-uban daw mi. Okay. Tara, among palitan og isda. Yes, akoan. Dagan sila isda vlog to sa balas. Ano man yan, ama? Guys nga. Masulay ko isda. Masering. Isda dong. Puro nakapula dong. Isda. Naboy dahang magkuya. Oh, dito. Oh, naman. Ano man ni guys? Guys, dagang kisag. Dagang nagkuha nila guys oh. Oh, la guys, oh. Wala nang ibalik-balik ha. So, dagang na eh. Oo. Dagang kisag tuloy sa pukod. Gracia. Masaya ito. Goyo kulit ko nang Dagang sila kuha. Jackpot. kanto sa. Kuy. Ya tayo lagi. Ito rin ang kuwante, nangabang sa kanang iyo. Kayo ba? Okay. Na? Mau gina sila. Yan, may sila. Sudah. Melihat dia. Oh, guys ni na. Kamins na. Dong sesuai. Di gina mainitan ng kuano. Sudaker. Dong sesuai dong. Pag din. Hi mga kaunggo. Ay. Kagwang mga ganito oy. Kape? Wala makaon din unsa na kape. Di ba ka magsusunod dito? Laro ba ka? Wala ta. Wala ni ko nag. Dagang sila Gracia. Dagang kisala no. Grabe puno kayo sa kapukot. Basta mga gwapo oh. Gwapo imong yoyo, gwapo imong silingan ni Juan. Babang budaker. Oh. Kunik managod. Ha. Sa gas yung gihatag ninyong Malbas. Na. Engineer Malbas, engineer. Ala si Endat. Ayun saba ba. Paglabay dong ba? Dito ka dong. Sige na. Fights. Ng isda oh. Hello guys. Oh, narami guys ha. Guys, morning guys. Isda dito sa labay dito. Isda pang labay dito sa. So guys ha. Oh, mamaro ito guys. Wala nang iba. Kaya kasi isda wala kablak oh. Isda. Magkapaw. Ito na, wala na. Tinta dia, kahit kagapon.
ba dua ka po? Wah, Janet ang kaswa Janet sih, gila man siya picture right. Video niya kan. Gimana ka po? Dia. Kastago kan baldi gamay. Wala ko kayo. Ay, uy. Wala lang gyapon ni guys. Oh, mga kaunggoy, dari ang inahan sa unggoy. Sumalo unggoy. Ito rin ngalan. Mga kaungas, mga Ay ko ano? Ay ko nito ay kanang kanang lusilot. Mga kaungas, mga kaunggoy. Diyarang amahan sa unggoy. Kami diri sa baybay para mapalit ni isda. Tayo dahan ka sila kuwas lang tiyaandat, tagaan sila grasya. Kaloyan sila dahan sila kuwa oh. Dahan sila tuloy. Awa dahan sila tuloy. Ikaloyan sila dahan sila kuwa isda. Ano mo vlog bigay istorya gyud. Anak gyud. Sa vlog dahan sila kuwa. Sige, pag-vlog gani. Ini Nining kay gibaligya po sila ni ning isda. Sa pukot na pa na ilalim siguro. Nasapos nining di ano. Then kami diri Sila para isda. man judge lang. mga ambit mo isa ba magpalit mo pila kang kilo ano? Pilang kilo sa isda ya? Pilang kilo sa isda? Eh? 100. 100. Bang pas magkuha adto. Ah, ilang gipang ko silang tuloy. Kahit nyo ilig mga manslag panangtang silang mga kuha. Kagunan din lang kilo. Nyo, imo na, Jer? Ito na ilagong, bigyan ko. Imo na. Ah, gitabuna naman, Jerry. Gitabuna na. Gitabuna naman. Mga guys, kung gusto mo mabit ng isda, aray na mo ni Edwin Vlog.
dungog. Barno. Ilag, binibidyo mo na. Tama na yung mapasama. Apilong jud ka kay makita nga nagkuan ka. Kuya po natin dyan ito eh. Isama mo yan para na ano. Dito si. Oh. Lamo, ba? Muli mo na ito po eh. Ano mo na? Ka. Yan na lo. Dagat. Ligo ka dagat dong? Mabit kayo sa kilo ni. Asam ko sa pwede. Nasa balde yun na ito. Sa balde. Mabit kayo dito sa balde ito. Kami sa bukang. Kaya nga kilo ba yun. Mabit kayo. Hindi nga pa isa. Salamat. Ay, ito yun. Asway. Bakit ka ganito? Bakit mo pa ito? Mambit ka din? Lakas na ako umaga ng Facebook. Ano si Glenn? Ah, Yan na net. Ayun ka net. Net. ah, Binta ng kilo. Ayun ka. ay salamat. Mambit mo ka di. Thank you, Pamilya Malbas.
Ano siya? Ha? Yes, timbangan. Dito timbangan ka. Thank you sa isda. Saan isda nila ang isda og sa kasway nga paboritong kasway. Ina ba? Salamat Kel. Salamat daw po, salamat po. Salamat Kel. Morning guys. Salamat sa isda, pamili, Malbas, and Michael. Unsay apelyido Kel? Praise the Lord guys, si pamili Malbas oh. Napa siya yung mga napa siya yung manager oh, Michael oh, pinakusgan. Tanaw guys. Oh, wailain. Napa jud oh, ko no. Assistant man siguro ni Malbas ni, pamili Malbas. Yang kapit. Oh. Mauro to guys. Salamat. Salamat tiya andat sa isda nga gihatag. Ni sana yung Michael kuno. Tiyan ka. Wala na may salamat kay nakapangayo na ng isda. Bit-bit nito Janet among napangayo nga isda. Og kasway sa usagol din na tuod. Oy, nanguan mi nagikan mi nangayo og isda nilang Tiya Andat. Salamat sa isda Tiya Andat. Thank you very much. Thank you very much. Muna oy. Tago